than before. Eternal joys to share. And oh, what a song when the blood was drawn. Start to sing a song the angels cannot sing. Oh, what a moment when we see Jesus, when we stand face to face in His embrace and thank Him for amazing grace. Oh, what a moment when we see Him. Harvest will then be past, we'll no longer gather. Only what's done for God is all that will matter. The seed we have sown will then be made known. That a joy shall fill our raptured souls that day. Oh, what a moment when we see Jesus, when we stand face to face in His embrace and thank Him for amazing grace. Oh, what a moment when we see Him. Oh, what a moment when we see Jesus, when we stand face to face in His embrace and thank Him for amazing grace. Oh, what a moment when we see Him. Oh, what a moment when we see Him. Amen. Amen. Salamat kayo sa matahom nga mensahe sa awit. O isip mga igsuon, kining ato is pahinumdum lang ni. Sa balawang kasulatan sa Santiago kun James chapter 4 verse number 14, isa lang ka bersikulo kung basahon, nag-ingon dinhi, sanglit kamo, wala na sayod unsa ang mahitabo sa ugma. Kay unsa ba ang inyong kinabuhi kini sama lamang sa inalisngaw nga nagapakita sa mubo nga panahon ug unya mahanaw. Magapanalangin ang Ginoo siyang pulong magamputa. O Dios nga langit nun, ako nagaduol kanimo sa imong balaang trono sa grasya. Itugot og Ginoo nga karon ini orasa sa amo Ginoong Dios nga pagpatalingog sa imong nga pulong ug usab og Ginoo ingon nga usa ka panahon nga amo gikatakda sa among kinabuhi ug nga kami Ginoo makapagikan sa lawas nung kahimtang ni Brother Boy. Tuguti nga ang mao nga kahimtang mahimo kini Ginoong Dios nga usa ka mensahe ug pahimangno sa matag usa ka namo nga samtang kami Ginoo nagapaabot sa imong pagbalik, kinahanglan Ginoo nga kami amo Ginoong Dios nga tarungon pagsunod ang imong kabubuton aron mahimo kaming panalangin ngadto sa among mga mahal sa kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo nga among manluluwas ang tanan dungog himaya among iuli di kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. Okay, ang atong mensahe karon may igsuon, nagisgot kini mahitungod sa kinabuhi natong tanan. Ang balaang kasulatan si Santiago maigsuon nga igsuon ni Jesus Christ sa inahan pero dili sila igsuon sa amahan kay si Jesus Christ lalang sa Espiritu Santo. Siya nagasulti ining mga pulonga nga ang atong kinabuhi sama lamang sa inalisngaw. O kani mga igsuon nagpamatuod ang kamatayon sa lawas nung kahimtang ni Brother Boy nga tinuod ang gisulti sa Biblia. Ug dili lang kay kini lang nga siya nahitabo nga naa karon sa sulod niining kahon ug
pila ka minuto gikan karon ato na siyang isulod diha ug pila ka mga katuigan hangtod sa pagbalik sa Ginoo kini nga lawasa manghigala dili na ni ang mubarog. Pero dunay mutindog unya nining lugar sa panahon sa pagbalik sa Ginoo, usa ka lawas nga mahimayaon, usa ka lawas nga dili na madunuton, usa ka lawas nga langitnon ug mahimayaon. Ug mao na nga kita karon nga niya karon dinhi ang atong kinabuhi gikinahanglan mapanigurado gyud nato nga unas tanano ang atong relasyon sa Ginoo. Si Brother Boy dili perpekto nga pagkatao. Kung maghiskot kita maigsunog taong matarong, wala na mulabaw ni Cornelio nga na-record diri sa Buhat Kapitulo 10. Nga tungod sa pagkabuotan ni Cornelio, nanaog ang anghel sa Dios kay gisugo sa Ginoo nga sultihan si Cornelio nga ipakuha si Pedro nga nagpuyo sa balay ni Simon nga magtitinag panit, nga nagpuyo sa Jopa abay sa dalan, tungod kay si Pedro adunay pulong nga makaluwas ni Cornelio. Kini ang nagtuo ko maigsuon nga kini si Brother Boy, buutan man ni nga tao pero di na makaapas ka buutan ni Cornelio, sumala sa na-record sa balaang kasulatan. Nga naman, tungod dun siyang kabuutan ni Cornelio, nagpadala ko ng Ginog anghel nga to kaniya aron sa pagpahibalo nga ipakuha si Pedro para masayod siya sa paagis kaluwasan. Si Brother Boy wa magyud ni kanaogig anghel. Di ba? Pero si Brother Boy mga isuon sa akong pagkailan niya, usa kini ka klase sa tao nga nakaingon ko, daghan ako gikahimamat nga mga taong buutan pero makaana ako nga dili kasama ni Brother Boy kabuutan sumala sa akong nahibaw-an. Pero lagi maigsuon, hibaw maginta nga ang wa man giperpekto nga tao sa kalibutan, mo na nga pipila ka panahon hibaw-an ako nga nay pagkamaldituhon si Brother Boy. Pero salamat maigsuon nga ang atong kaluwasan manggod nga gitudlo sa balaang kasulatan wala man gani nagabase sa atong pagkabuutan. Kay si Cornelio perting na tong buutan si Cornelio pero siguradong mo tugitog impierno. Pero si Brother Boy di man siya matarog man pud siya pero dili siya kaapas sa pagkabuutan ni Cornelio pero maigsoon si Brother Boy sigurado gini mo ato sa gingharian sa langit kay nakadawat man sa Ginoo. Muna nga karon sa mga kaparintihan, mga diri karon kinahanglan nga siguro nato relasyon sa Ginoo. Ikaduha mga igsoon nga itong panag-ingnan, si Job. Di na lang kung basa sa libro sa Job, pero kung kamo nagbasag Biblia, siguro, nakahibalo mo sa istorya. Katungod sa kabuutan ni Job, mga igsoon, niingon ang Dios pagsulti, sa dihang nagtigom, ang mga anak sa Dios, dito po si Satanas, niingon na ang Ginoo. Nakita ba nimo ang akong alagad ni si Job, walay sama kanya kabuutan sa ibabaw sa yuta. Hinumduman na ito maigsuon nga dinhi sa kalibutan bisag unsa pagkamatarong naayawa nga kanunay mag-akusar. Si Satanas maigsuon niyo sa imo magud siyang kana magud siya nagmatinud-ano na diha nimo tungod kay imo man siyang gipanalanginan pero tandugan ng iyang kabtangan di ba tungluhon ka. Pero maigsuon mangutana ta unsa ba gidi ay si Job parte kabuutan si Job pero tan-awa maigsuon usa ka kamatuoran nga ato maigsoon nakita si Job perting butana pero ang iyang mga anak day maigsoon mo'y gigamit nga kasangkapan ni Satanas para iakusar si Job sa tubangas Ginoo. Nga naman ang iyang mga anak mga kalibutanon. Mismo ang iyang asawa gani sa diyang nasakit na siya, giingnan pa siya sing asawa, "Oy Job, magpabilin pa bagyapon kang matidunanon sa imong Dios. Oy, tungluha ang imong Dios o kamatay." Gingnan niya na ang iyang bana nga si Job. Pero mingo si Joy, buang-buang nga babae. Magpasalamat ka ba lang dahil sa Diyos tungod sa mga maayong butang, sa mga daotang butang, di ka magpasalamat sa Ginoo? Unsa may mensahe nga atong makuha diri maigsoon niya? Kita dahil mga padre di pamilya, kita gyud ang modelo sa atong panimalay. Si Brother Boy nahimo siyang modelo sa pagkabuutan sa iyahang mga relatibo. Ako nadungog sa iya karon mga pag-umangkon, igsoon, anak, buutan gini si Brother Boy. Pero sa ako nagtuo, wa lang ninyo gisulti kung unsa po'y sekreto ani niya. Pero ang akong ikaingon mao nino, wa may taong perpekto, pero sultihan ko kamo mga anak, naaman mo yung mga ginikanan. Ayaw intawon mo tubag-tubag sa inyong mama o sa inyong amahan. Kay mao nay gisulti sa Bible, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Di ba? Napanay nagsunod ana aron magataas ang inyong mga adlaw sa dinhi sa yuta. Sultihan ta mo mga anak. Ang atong ginikanan dili perpekto.
Kay kung mangutana mo unsa man ka pastor ang imong kagikan, maayo ba ang imong kagikan? Sultihan ko kamo maigsoon ang akong inahan maigsoon ang akong mga sanina maigsoon kapila miambak sa bintana. Pero maigsoon sultihan tika wala may perpektong ginikanan pero hinumdumi ang atong utang kabubuton nga sila ang gigamit nga kasangkapan sa Ginoo nga niata karon sa kalibutan. Naaman tay mga kasakit, naatay mga kahiubos, pero ayaw pagpugas og kaugalingong tunglo sa imong kinabuhi. Mga anak, si Brother Boy uli naman sa Ginoo. Mga anak nga dunay kahiubos ka sigurado. Sa unsa ang iyang kinabuhi kay di man gid siya perpekto. Ang ako lang ikasulti sa matag usa ka anak nga niya karon, tinuod tong gisulti sa iyahang pag-umangko ni Sister Liling. Kung mamatay na ang atong ginikanan, ang atong amahan baka ginawa ta nanunglo ha, pero moabot man gud ta ana. Di na sila kadungog og moingon kag I love you. Sa karon pa nga sila makasulti pa og mabati pa nila, matagamtam pa nila ang katam-is sa pag-ingon nimo, ma, love tabaya ka ma. Pa, love tabaya ka. Mga igsoon dili lang sa pulong, kundi ipakita sa binuhatan. Kay patay mga igsoon ang imong mga pulong kung di nimo pamatud-an pinaagi sa imong binuhatan. Dunay mga anak nga usa pa lang kasulti sa iyang mama, day pagpalit ra gud dito kasin mama oy kapoy kay gusto nang tay paano ko lagay mo kalalihok ako may suguon pero ang trabaho day may igsoon di kapoy ba kun diri ma pero gayang-hayang ra dito gadulag cellphone. Mga igsoon, mga batan-on, sultihan ko kamo, respetuhi og tahura ang inyong ginikanan. Kay kung dili ganita mo tahod sa itong mga ginikanan, nagtanom yung kag tunglo sa imong kinabuhi. Nga naman, kay sa diha na niya pod nga ikaw na po'y mahimong inahan, mahimong amahan, kung ang imong mga anak di mo tuon nimo. Moingon kanay sa mga bata, mga gahig ulo, ayaw siguro basula ang imong mga anak kung mahimo siyang supinggo og masinupakon nga mga anak tungod kay ikaw nagpugas ka sa imong ginikanan. Busa kung unsay imong gipugas, mao gid nay imong anihon. Kay dili ko motuo nga kung nagpugas kag saging mag-ani kag lubi. Kung nagpugas kag mga maayong butang sa imong ginikanan, pag abot unya nga ikay mga mahimong ginikanan, ang imong mga anak magpugas og bililhong mga butang nga imong balunon hangtod sa imong pagpauli sa Ginoo. Mo na nga karon, ang ato balikon nako ang atong kinabuhi sama lang sa inalisngaw. Mulabay rata ning kalibutana. Ang pinaka nindot nga butang mao kini nga samtang ni apataning kinabuhi ang magdeposito ta og langit nung bahandi. Pinaagi magsuon sa atong langit nun nga mga kinaiyahan og matarong nga mga binuhatan nga atong mahimo pa niining panahon na samtang buhi pa ta. Sa katapusan maigsoon atong tapuson atong mensahe pinagi sa mga pag-ampo. Magampo ta? Gamhanan ug halangdon namo nga Dios, aniya kami nagaduol sa imong balaang trono sa grasya. Aniya ka maron Ginoo, kami nagapanugyan sa imo Ginoong Dios nga trono sa grasya. Gitugyan namo Ginoo sa imong balaang mga kamot. Ang kaugmaon Ginoo sa lawas nung kahimtang ni Brother Boy kay nasayod ko nga kini iyang lawas karon Ginoo, matunaw magyud ni. Pila ka mga tuig karon matunaw gyud ni Ginoo. Apan salamat nga dinhi sa iyang nahimutangan. Ikaw Ginoo mohatag niya og usa ka bag-ong lawas. Lawas nga langit nun, lawas nga mahimayaon. Busa Ginoo, pasalamatan gihapon namo ka. Bisan tuod kun niining mga panahon na dili na namo makita si Brother Boy, apan itugot o Dios nga ang iya Ginoong Dios nga pagbiya karon dinhi sa lawas nung kahimtang mahimo kini Ginong binhi sa mga maayong butang alang kanamong tanan, mahimong kapanag-ingnan aron nga ang among kinabuhi samtang nagapaabot kami sa imong pagbalik o Dios mapahiluna namo diha sa imong kabubuton. Dalaygon ka o Dios nga among langitnon nga amahan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Okay, so yan ako ang mga kuan o kung ato nang itabon unya. Okay, sin napay nagisulti ma'am no. Okay. Babay ra ko na siya. Okay. Oh, sige pa bang. Kagamping lagi. Kagamping para siya be. Okay. Gusto pa siya makistorya sa lolo. Istorya sa. Istorya ko na si lolo be. Uy, lakman ko na siya. Ikaw ko na istorya.
Hindi na ko alam. Mag-amping ko no siya. O kuno. Okay. Gihangyon ako tong mga igsuon ni Brother Boy nga moari sa tubang. Atong idapon ang atong mga kamot sa iyang lungon. Mag-ampot ta sa katapusan. Sige. Okay, mga igsuon. Apil pang apo. O katong mga pag-umangkon. Anak, mga anak, diri. Gi. Okay. Kidapon ang iyong kamot. Okay, mag-ampot ta. Aba Amahan Yahweh Elohim, sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Dios ug manluluwas. Aniya ang lawas Ginoong Dios nga imong gihatag ni Brother Boy, amo Ginoong Dios nga uli diha kanimo. Ginoo, magpanalangin ka. Salamat o Dios sa kinabuhing walay katapusan nga gihatag nimo ni Brother Boy. Sa makausap pa Ginoo, amo siyang iuli diha kanimo. Nag-ingon ikaw Ginoo nga ang tao giumol gikan sa abo gikan sa yuta ug sa yuta usab mo pauli apan ang iyang kalag ug espiritu mo pauli diha kanimo. Ginoo, itunol na mo siya. Aba Amahan Yahweh Elohim, Misaya, Lord God, dalaygon ka sa walay katapusan. Kining tanan Ginoong Dios gitugyan namo kanimo Ginoo. Naghiusa kami uban sa iyang mga mahal sa kinabuhi sa pagtunol diha kanimo Ginoo sa imong grasya. Dalaygon ka o Dios nga labing makagagahom sa nga tanan. Dalaygon ka sa ngalan ni Kristo Jesus, among Dios ug manluluwas. Amen o amen. Okay? Okay, mag-picture sa picture. Sa dili pa ikuan. Kay picture sa picture. Pagilubong sila magkanta at isa kakanta while nga magkanta sila. Hmm. Picture sa